Mayong adlaw kinyo tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na sab si Papa Joe. Lain na sa gasugilano ng atagaan at pagkagad karong adlaw. And you might be wondering uy Papa Joe, lahi na lagi ron. Nanalagi ka diya magbasa. Yes, because we were advised sa YouTube nga kinahanglan nga inganion na nato ang atong YouTube channel or else basinog din na nung magdungog. So, again, please help me grow our YouTube channel by subscribing kung bisita pa lang ka diri o sa mga nakasubscribe na. Daghang salamat sa inyo nga pag-subscribe sa tuang YouTube channel. O kung naa mo all over the world, ipanabi ninyo sa to ang mga Filipino community, labi na sa katong mga Visayan speaking people. Katong makasabot og Binisaya. So karong adlaw atong hisgutan ang istorya sa atuang sender nga si Angel nga naguluhan og hagdanan sa kalampusan. Ang problema magud sama sa usa ka super typhoon. Kung di ka magunit, ipadpad ka sa hangin sa layo. Pero pinaka-importante na itong bantayan o pangandaman mao ang pagpalig-on sa itong pundasyon para dili ta basta-basta nga matumba o tumbahon sa kusog kayo nga hangin sa bagyo. Timan mga ka-dear friends, nga bisag unsa pa na kakusog ang hangin ug uwan, moabot gyud ang time nga mulurang ug mulinaw ra ang palibot. Sama ra pud na sa kinabuhi nga dili puros tanan kasakit, dili puros tanan luha, doon na po'y katawa o kalampusan. So dito maglangay o basahon na nato ang suwat ni Angel. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Angel, 27 anyos, nga nagpuyo sa probinsya sa Sugbo. Kini akong istorya sa gugma o kinabuhi, sugdan na ako pagsaysay nitong bata pa ko, kung kanusa nakamatngon ako og buot. Pagkamatngon ako og buot, maayo ang pagkabutang sa mong pamilya kung pinansyal ang atong isgutan. Tungod kay buhi pa nga akong lolo nitong mga higayuna. Samtang sa laing bahin ang akong amahan usa ka retired government employee ug ang akong mama naa say trabaho sa usa ka furniture nga kumpanya. Upat na mi ka maigsuon kung wa pa mamatay ang among kamanghuran. Ikaduha dita ko sa amo ang manag-igsuon Papa Joe. Pinangga kayo nga akong papa sa akong apuhan ug tanan niyang pangayuon ihatag ni lolo. Pero niabot gyud ang panahon nga usa ka buntag ana giatake ang akong lolo kay usa man siya ka masakiton. Diabetes ug high blood ang iyahang sakit. Mo nga wa gyud siya nagdugay gikan ato. Papa Joe na usab si Papa. Magsige na siya og sugal, inom, nay mga gabi nga magsige na lang slag away ni Mama. Mabdos pa gyud si Mama sa akong manghod niya tong panahona. Nag-away sila taman sa kong papa. May nalanggani kay wa makuha ang bata. O pila ka buwan na nilabay, himsog nga gipanganak ni Mama ang akong manghod. Bisan pa og puros konsumisyon ang iyahang nasinati sud sa iyahang pagmabdos Papa Joe. Pila ka semana nilabay gikan nga nakapanganak si Mama, nasakit siya og pneumonia. Didto nagsugod na og napuno na ang akong mama sa kalagot niya sa akong papa og puros lang kasakit ug konsumisyon. Irresponsable pa kaayo. Hangtod siya nagkasakit. Wa man lang napakita og concern ngadto niya. Usa ka adlaw niya na Papa Joe gidalami ni Mama sa bukid. Kundin siya nagdako. Kami man nagigsuon minus ni Papa, bali gilayasan namo ang among amahan. Nitipon mi sa balay sa iyang mga ginikanan sa bukid. Didto, so sa ka-public school sa bukid, gipa-transfer mi og eskwela. Og tungod kay niundang naman si Mama sa iyang trabaho, kinahanglan gyud nga mukayod para makakwarta para makakaon mi og makaeskwela ang iyang mga anak. Ang trabaho ni Mama kay nag-uma sa yuta, nananom og mga lagutmon. Unya kay di baya dayon maani ang gitanom kung maoy paabuton nga mamunga ang iyang mga gipantanom mapas mo mintanan kay siya may gisaligan namo Papa Joe. Ang gibuhat manguling siya. Unya mangahoy para ibaligya. Dili sayon ang pagkabutang dito sa bukid kay si Mama manggod kontra kaayo sa ako ang lola. Dili baya sila ganahan nga motipon mi didto sa ilang pagpuyo. Gawas namo, napailay pamilya nga nitipon sa ilahang lola nga igsuon ra pod sa akong mama. Unya, bag-o na minyo og bago ra sad ng anak.
Kaming mga manag-igsuon ang gihimo niyang yaya sa iyahang bata. Kami ang sugusugoon nga mubantay sa ilahang anak. Kami tipagkaon sa bata. Kami pod ang suguon nga tiglimpyo sa balay. In short, gihimo miniyang katabang. Sakit lang pamation, Papa Joe, nga muramig laing tao. Kung buto naon, apo man ang mi sa mong lola. Pero nganong gidaog-daog man miniya. Aray, kasakit ya. Tiyabaw ko pa sa kalit nga pagsagpa sa kung iyaan diri kanako, Papa Joe. Sakit di ay? Dali. Kaya punan ko na. Punan ko na pikas aping na mo, Angel. Suko pa nga singhag niya nako, Papa Joe. Unsa may salaan ako ni Mutya? Hinay ko pa nga pangutana nga to niya. Angay pa ba nang ipangutana? Kadagang sugo na ko nimo, nagtipunog na niya, nitapol na ka. Kamu man na igsuon, nisugo na mong tapol ha. Matod pa niya, Papa Joe. Sorry kayo tiya kung dili dayon na mo matuman ang imong sugo kay daghan pa manggugog gibuhat. Hasta nga kung mga igsuon napod sila gitrabaho. Wa na sila pahuway. Tubag ko pa. Ngato niya, Papa Joe. Pahuway pa mo. Kung suguon pero kung tingkaon na gani, abtik kay mo nga mo punit sa kanon. Murag mga patay gutom. Para sa inyo kasayuran, Angel, di mo angay mo reklamo diri ha. Nga wa mo'y pahuway, kinipuyo ra mo diri nga libre. Libre kaon, libre puyo. Pasalamat mo ana. Mo nga lihok mo. Ayaw mo pagtapol-tapol. Matod pa niya diri na kanako, Papa Joe. Mo ni ang pirming mahitabo sa balay sa among lola. Muramig dili apo. Muramig dili pagumangkon sa mong tiya. Kaya iyan tanaw na mo, labaw pa sa usak ka maid. Makuratan namin nga dunay kalit nga musagpa sa mga aping si tiya na di ay. Sa kadlaw niya na, wala na ko makagwanta kay naluoy na kay ko sa kong mga igsuon nga dinaog-daog. Nihangyo ko sa kong mama nga, Ma, namagyo kay gamay nga natigom diha, unsa ka og maglahi na lang ta. Mas maayo magud og ato agyod, Ma. Hangyo ko pa sa kong mama, Papa Joe, og nisugot raman pod siya. Dunay gamay kwarta si mama, mo'y magipatukod og gamay nga payag. Pero igo ra gyud nga nabarugan og haligi unya naatupan. Unya wala na mi ikapabungbong mo'y gitabila na lang namo og habol. Nga silbi bungbong na lang, Papa Joe. Okay ra namo. Ang importante dili mi makita sud og dili pud mi maulanan o mainitan man lang. Pait kayo nga mong kahimtang og nakita nako kung unsay kaluoy o kaluoy si mama. Ug bisan pa man sa mong kalisod, wa gihapon mi gipaundang ni mama. Sa pagpaskwela namo, grade 6 ko atong panahon na, Papa Joe, og grade 3 ang akong manghod. Akong kuya, wala na sa mua, tungod kay di siya kagwanta sa among kalisod. Nilakaw kini og nabalitaan na lang namo nga nagsugod na kini og kalulong sa mga ginadili nga bisyo. Pait kayo mong kahimtang og nakita nako kung unsa kaluoy si mama, Papa Joe. Og bisan pa man sa mong kalisod, wa gihapon mi gipaundang ni mama pagpaskwela. Grade 6 ko niya to panahon na, Papa Joe, grade 3 sad ang akong manghod. Ang akong kuya, wa na sa mua tungod kay nilakaw kini og nabalitaan na lang namo nga nagsugod na kini kalulong sa mga ginadili nga bisyo. Pait kayo kay naman ang tami amahan kay buhi pa man siya pero mura man og way pakialam namo. Dili na ko mabaso lang ang kuya nga nabuang sa bisyo kay kuwang siya sa giya sa usa ka amahan. Unya tungod sa kalisod, nagtuo siguro siya nga mo'y makapahupay sa kong kuya ang drogas sa kapait sa kinabuhi. Ang among amahan magpakita man hinuon diri kanamo pero may na lang og naay kausa or kaduha sa katuig. Unya wa pay hatag-hatag og sustento. Mao mama ra gyud ang nitaguyod namo, Papa Joe. Kababae niyang buhat pero sa gabi maghakot sig sinako nga uling. Ugraha kung nakaila mo ana. Kay sa buntag naapod siya sa uma para magkaingin. Inikabot namo, Papa Joe, gikan sa eskwelahan, tabangan namo og hakot si mama sa uling. Unya, ngitkit pa kaayo ang palibot.
Inigabot namo sa mua ngit-ngit na pud kaayo kay wala man may kuryente. Usahay gani, wa mi pangpalit og gaas para sa lampara kay unahon namo ang bugas og palit ni mama. Kibaw pa mo unsay akong kalipay magabi Papa Joe? Malipay ko og hayag ang buwan kay naa mi suga og manihapon mi unya makahimo pud mi sa mong mga homework. Pero bisan pag ingon ani kalisod og kangit-ngit sa mong kinabuhi pero nakalampos lang gihapon ko sa grade 6. Ni-graduate ko nga dunay award sa first honorable mention. Di pa ko makalimot niya tong adlaw sa kong elementarya nga ni-graduate ko. Malipayon ko og excited ko nga mupaso kay lagi makadawat ko og award. Pero diyang gi-announce na nga mupaso ang mga graduates to be escorted by parents or guardian, sige na uling-ilingi kung hain na si mama. Wa ko kakita sa kong inahan. Nisugod nagpaso ang mga graduates unya wa ko'y escort. May lang gani kay nakakita kong amiga. Diya sa kilid. Akong gihangyo ang iyang mama nga pwede ba siya ang mo-escort na ako. Nang pwede ka lang sa gihapon ang mutaod sa ko ang medal, hangyo ko pa nga to niya. Asam di mong mama? Pangutana pa niya. Nag-ingon man to si mama, ma'am, nang paninguhaon niya nga makaari pero basin og dilipod kay naalagi siya ulingan nga ati manon. Tubag ko pa, Papa Joe. Kaluoy po ni mo day Angel, uy, sige ako nalim mo taod sa imong medal. Pag-uli na ko sa mua, gikan sa graduation, bit-bit na ko ang medal, Papa Joe. Pero wa si mama. Kay tua sa iyahang ulingan. Nakapangutan ako sa kong kaugalingon kung maka-eskwela pa ba ako og high school. Inig-abli sa klase. Kay lisod naman gani kayo sa elementarya pa, samot na og high school na. Pero pagkabaw sa kong mama Papa Joe, ningon siya nga, oh, muskwela yung kag high school Angel. Unya ma, mugas to biya gihapuntaan na bisan og public school na may mga palitunon mga notebook og uniform. Matod ko pa. Ay lang sa kabalaka na. Ay nagproblema ha. Layo pa kayo ang klase. Mangita ko paagi nga maka-notebook ka. Tubag pa sa akong mama Papa Joe. Ug tuod man sa wa pa nagsugod ang abli sa klase niadto si mama sa balay sa akong lola kay naman ko iyaan nga maayo og kahimtang. Nangayo si mama og mga daan nga mga notebook sa iyahang anak. Dako na akong kalipay Papa Joe nga pag-uli ni mama sa mua doon nagisida nga mga ginamit nga mga notebook sa akong mga ig-agaw. Kanaganing sinuwatan na pero naay mga katunga nga way suwat, maggamit na kay na nako kay naapoy mga ballpen. Unya, napay sapatos, mga biya-biya good sa iyahang mga anak o akong mga ig-agaw. Ang uniform na lang ang problema. May na lang kay naluoy na ako ang among silingan o gihatagan ko uniform nga tinubuan pod sa iyahang anak Papa Joe. Ready na ang akong requirements nga puros leftover Papa Joe. Excited na ko sa ako ang first year high school. Dili sayon ang akong kaagi pag high school kay maura man gihapon ang among kahimtang. Puwerteng lisura, pabawnan lang ko ni mama og kamote. O saging. Usahay, malipay na gani ko nga dunay mais nga kanon. Nya parisan dayon og buwad. Ingon ana mi kapobre Papa Joe. Pero bisan sa kalisod, wa gyud ko mawad-i og paglaom nga mahawas. Utukan ko sa klase. Dili sa panghambog Papa Joe, bisan og nagsuga rami og lampara og buwan ra ang kada study nako magabi pero ari nako mangupya sa akong mga classmate o ari diri kanako mangupya ang akong mga classmate kada test. Way problema, kay magpakopyam sa ko Papa Joe. Pero nadugay na kuno na ko kay idea nga akong giingnan ang akong mga classmate nga kung gusto nga manoon. Akong giingnan sila nga kabaw naman siguro mo unsa ko kapobre no. This time, ako na pud ang mohangyo ninyo. Manghay ko niyo donation. Kada pakopya na ko ninyo ha. Pero wala exact amount good. Kamuray magbuot. Bisan og pila. Depende ra sa inyo makaya. Matod ko pa ngadto nila Papa Joe. Sure, kanara di ay. Sige mo hatag mi Angel. Tubag pa sa akong mga classmate. Moto Papa Joe nga makakwarta na ko. Kay kung periodical test,
mas dako-dako man ang ilang ihatag diri kanako. Makahatag na gud ko sa akong mama bisan og gidagmay kay nanegosyo naman pud nako ang eskwelahan. Una ka negosyo sa ko sa eskwelahan. Naninda ko og sulot og pisi-pisi. Usahay minantikaan saging. Bisag unsa ray ako makit-an nga pwede na kong ipang snacks sa makahatag na gud ko sa akong mama bisan og ginagmay again na kay wala mo ray ko sila ay you manan ako nga anak kay makahatag na gud ko sa akong mama Papa Joe bisan og ginagmay kay nagnegosyo naman pud ko sa eskwelahan. Naninda kog sulot og pisi-pisi. Usahay minatika ang saging. Bisag unsa ray akong makit-an nga pwedeng ipang snack sa school. Mamaligya ko Papa Joe. Tulin nga ni daga na mga adlaw og buwan og recognition day na usab. Natauran gyapon kong medalya. As one of the honor students Papa Joe. Pero di si mama ang nitaod sa kong medalya. Kay wa gyapon siya. Nga nito nga sa among recognition day. Nakita na pud nako ang inahan sa kong amiga. Mao lang gihapon ang akong gihangyo nga siya mo taod sa ako ang medal. Fast forward, Papa Joe, lain na pud nga tuig ang nilabay og adlaw na pud sa ako ang recognition. Sa second year high school, honor student gihapon ko. Pero kahibaw ko nga di gihapon mo attend si mama. So ako na pud gisabot daan ang inahan sa ako ang amiga nga mo'y mutaod sa kong medal. Nitando siya. Pero nakalimot siguro kay pagtawag sa kong pangan sa stage, nisaka na ko. Unya, nagpaabot nga musakapod ang mama sa kong amiga. Pero pila na ka minuto ko nga nagbarog, nauwaw na ko. Kaya way ni saka para mutaod sa kong medal, Papa Joe. Kailakon kay ko. May na lang kay nisaka sa stage ang ako yung amiga. Angel, ako nila'y taod anak kay nawa man ang akong mama. Nakalimot siguro. Matud pa sa ko ang friend, Papa Joe. Salamat ha. Hinay ko pa nga tubag nga to niya. Kanaganing padung na mo to ang akong mga luha. Kanaganing gibati nimo ang sobrang kaluoy sa imong kaugalingon, Papa Joe. Tinuod nga pobre kayo mi. Ug kung di manguling si mama, wa pud mi makaon. Nakasabot raman pud ko niya. Pero dili lang gyud malikayan nga bation kong kaluoy sa akong kaugalingon kay feeling nako walay gamit ang akong medal. Kay way pamilya nga nitambong. Lisod na kinabuhi pero padayon lang gihapon ang akong pag-eskwela hangtod nga nag 4th year nako. 4th year high school unya niabot ang akong gipaabot. Kana mao nga akong high school graduation, Papa Joe. As usual, honor student lang gihapon ko. Pero wa nako mag-expect nga moabot si mama. Bahala na lang og ako ra nga mopasok. Okay raman siguro nga ako ray musapit sa kaugalingon na medalya diri sa akong liog, Papa Joe. Pero dako nung kalipay kay sa wa pa magsugod ang parade niabot ang akong mama para maoy mo escort nako ug mao poy mutaod sa akong medal. Mortoy akong wish nga unta naay mo tambong nga family nga member sa akong recognition. Lipay kay ko kay wa ko pakyasa sa akong inahan. Pobre mi pero taas kog pangandoy. Pangandoy nako nga makahuman og college. Pero siguro kutob lang sa damgo kay hibaw ko nga bisag unsaon nako imposible nga makaskwela ko. Usa pa, gusto ko nga mutabang nila ni mama og sa kong manghod. So mas maayo nga mangita na lang kog trabaho kaysa magdamgo nga makaskwela og college. Moto nga nakahukom ko nga mularga sa syudad. Ug tuod man, naabot na ko og syudad. Naabot na og syudad ang usa ka taga-bukid. Nagpa-maid ko diya sa may Mandawi, Papa Joe. Pero pila ka buwan ra pud to kay naamang ko'y nahibaw-an nga hiring sa kadako nga factory diya sa Danao. Mo nga ni-apply ko og nadawat ko. Diha pa ko nakahatag nila ni mama og sa kong mga manghod. Makapadaan ako og kwarta unya doon na sa ko'y project nga buhaton mao ang pagbuhat og bungbong na sa among balay. Ang tabil nga habol na ilisa na gyud in taon og plywood. Unya, nagtigom na pug ko para mapatauran ako og kuryente ang amo ang payag. Ug tuod man,
Nakapataod yun ko, Papa Joe. Why kabutangan sa akong kalipay, sa akong mga manghod nga, hayag na ang among balay. Papa Joe, ang akong focus niya tumawag yun unta ang paghatag og maayong pagkabutang sa akong mama og mga manghod. Wa ko ni-enter ng love, kay disturbo lang na sa akong pagpanrabaho. Pero isip usa ka dalaga, dili malikayan nga dunagyoy manguyab. Nahitabo kato diyang na-transfer ko sa Picas Building sa mong kumpanya sa Danau. Dayo sa kalalaki nga taason og niwangon og moreno og insikon, unya taason po og ilong. Ang unang lalaki nga nakatawag sa akong atensyon. Kaatbang miglinya mao nga magtinanaway rami, permi. Pasiklap-siklap, smile-smile, ginagmay. Diha ra gyud kutob ang among interaction, Papa Joe, hangtod paglabay sa pila ka adlaw. Nakadungog na kong tabi-tabi sa akong mga kauban nga kini kunong lakiha. Dunay crush nako. Mo nga kilig po ko, Papa Joy. Kikilig ko og jutay. Kay lagi, same day me og feelings. Kay crush pud baya nako siya. Ang lalaki, Papa Joe, mao si Darren. Wa madugay, nanguyab siya nako og wa pud nako, wasa ko magpakipot. Ako siyang gisugot og nagkakamig yun. Happy ko sa amo ang relasyon kay siya ang ako ang first love. Pareho ra pud ming duha nga mga high school graduate. Sa unang adlaw sa mong pagkauyab, Papa Joe, makaingon ko nga magiwawon siya kay di siya ganahan anang i-display ko. Di siya makigkuyog nako sa daghang tao. Pero nadugay, nakaingon ko nga dili di ay siya magiuwawon. Kay kung kauban niya ang iyang mga barkada, happy man kayo siya. Tabian pag yun. Kasagaran, mas naapagani siya time sa mga barkada kay sanako. Pero tungod kay first love lagi, padayon nagyapon ko. Ako siyang gisabot kay love nako siya. Usahay makapangutan ako sa kong kagulingon nga basin di ginahan si Darren nako nga makigkuyog sa public kay bati siguro ko og naong. Pero nagtanaw na ko sa samin, Papa Joe, nga di ba sa kay katong matignaw. Dilipod ko gwapa. Kanang sakto-sakto ra gyud. Never gidala ni Darren ko nga mangaon sa gawas. Bisan sa mga baratuhon lang ganing nga fast food. Happy na unta ko ana, pero wa. Wa ko nagsulti nga di na lang gyud mi mag-date ni Darren. Mag-date sad mi, panagsa, pero kutob ra gyud sa plaza. O sa uban nga mga mangit-ngit nga lugar sama sa kakahuyan, daplin sa daan or ilawom sa kalubihan. So sa ka mga public beach. Pero bisag ingon ana si Darren na feel man pud nako hinuon nga iya kong love. Bisan wa pud ko kasuway nga gihatagan ko niyang regalo sa mga okasyon or sa moang mansari. Wa ko kasuway nga gihatagan ko niyang flowers sa Valentine's Day. Pero okay ra gihapon nako kay naamang gyoy mga lalaki nga dili thoughtful. Wa po ko kasuway nga gipailaila ko niya sa iyahang pamilya. O sa iyang mga higala. Dili ko bugo nga di matinga nung ingon anak si Darren, Papa Joe. Murag kuwang siyang effort sa moang relasyon. Mo nga usa kadlaw niya na, ako siyang gipahunat kay wa na ko makagwanta sa iyahang kadry diri nako. Darren, love ko nimo. Pangutana pa nako niya. Usa man pangutana, Angel, uy, tubag pa niya, Papa Joe. Tubagan lang ko ba? Yes or no? Pangutana ko pa. Yes, uy, syempre. Maabot mo tagkapin sa tuig kung wako'y love ni mo. Tubag pa ni Darren. Kumona, nganong di man ko nimo dadun sa inyo ha para ipalaila ko nimo sa mong pamilya. Magduda man pud noon ko nga basin nakay gitaguan. Basin minyo siguro ka. Matod ko pa ngadto niya. Naunsa man taong ka, uy, kahugaw ba ni mo gunahuna? Sulti pa ni Darren diri nako. Nga murag nasuko sa akong pagpasangil niya. Pero di po ko papildi, Papa Joe, sa pagsuko-suko niya diri nako. Kung di ko na mo ipailaila sa imong pamilya, Darren, may pa siguro magbuwag na lang ta. Matod ko pa. Pero binuang ra to. Kaya di ko kaako nga mubuwag siya nako kay love kay nako si Darren, Papa Joe. Nisalirang ako pagpanghadlok niya. Kay matod pa ni Darren nga, sige, karong pista sa amo ako yuk ta ha. Kay palailita ka lang mama o papa. Puwerteng lipayan ako, Papa Joe. Kay makaila na jud ko sa iyang pamilya. Ug tuod man, gidala ko ni Darren sa ilaha pagpista.
Pero lahi og tinagda ng iyang mama diri og papa diri kanako. Nakibaw naman po sila nga pobre ra ko og taga-bukid ra ko. Nya high school graduate ra. Ang igsuon ra ni Darren ang nakighalubilo diri kanako kay iyang mama murag kontrabida sa pelikula nga agi-agian ra ko og dili tagdon. Niabot gyud og 3 years ang among panag-uyab ni Darren pero kaduha ra ko nakaadto sa ilaha. Pero okay lang kay at least na-prove na ako nga wa siya asawa kay lagi nakaadto naman ko sa ilaha. Bisag iyang mama purting malitaha inigadto nako, okay lang. Nisabot ra gihapon ko. Masin maong ubos ang ilang pananaw nako kay pobre nga taga-bukid raman ko. Unya high school graduate ra. Mao nga usa ka adlaw niya na nakahukom ko nga ipadayon ang akong pag-eskwela sa college. Bahala og magkalisod. Anyways, naamang ko'y natigom pod para sa akong kaugalingon. Mo'y akong gamiton para igasto sa akong tuition og uban pa. Nagpa-enroll ko sa usa ka university o adikuha ko sa kurso nga Bachelor in Secondary Education major in Mathematics. Og ni-try po kong apply pagka-working student dito sa school og nadawat man pug ko. Mao nga ni-resign ako sa akong trabaho sa factory. Kay mo duty naman ko sa school. Unya free tuition fee pa, Papa Joe. So kan ni-resign ako sa factory, tagsa nami magkita ni Darren. Nya, tagsa na po siya mo chat na ako. Di ay kausa nga nibisita siya na ako og nakahigayon ko og pamarayag niya. Darren, upauli ko sa bukid ba? Kay na ako importanteng kuhaon. Kuyugi ko na para mapailaila puti ka ni mama og sa ko mga manghud. Murag napugos lang og tando si Darren. Dari ka na ako. Pero nikuyog naman po siya sa bukid. Pagabot sa mua, ako lang giobserbahan ang iyang naong o nagtanaw-tanaw sa kong mama. Unya gipaliraw niya ang iyang mga mata, sud sa mong payag, nga uwa gyoy butang. Iyang nakita ang mga plato kaldiro ra. Gipobrihan jud siguro siya namo. Basin giluod siya sa mua kay pagbalik namo sa syudad. Nikalit lang siya ingon nako, Papa Joe nga, magbuwag na lang ta siguro, Angel. Nasyak ko. Nga nung makibuwag siya nako. Nga gikan pagani mi sa amo. Nga naman Darren, tungod ba kay pobre mi? O nitubag siya nga, dili na may rason eh. Basta magbuwag lang ta. Kay murag wa mo klaro nga tong relasyon. Siya may wa klaruhi sa mo ang relasyon, Papa Joe. Kay para nako okay raman ang among relasyon. Padayon kong loyal niya og lapod kayo nako si Darren. Igo lang nga nito ang kong mga luha pagbiya niya nako. Broken hearted ko pero padayon gyapon ko sa akong life. Kay dili rason nga mo give up ka sa imong mga damgo tungod lang sa usa ka lalaki. Iniguman og hilak, mamahid unya. Move on, Papa Joe. Dunay mas dakong responsibilidad nga nagpaabot nako. Na ako'y dakong pagsuway nga tubangon. Kana mao ang kalisod sa ako ang pag-eskwela. Kay nagkahurot na ang akong tinigom. Kay bisan ug wa ko'y bayad sa mong tuition na pa may laing gastuhanan. Sama sa plite, kaon, abangan, sa boarding house ug uban pa. Diya pa kani time nga agwantahon na ako ang kagutom para makasave lang. May na lang, kay na-staff sa akong giworkingan nga inikahuman niyag lunch, iya kong suguon pagpahuga sa iyahang bawnanan. Pagtanaw na ako sa lunchbox, kay napay mga sobrang kanon ug sudan. Nisud ko sa CR ug dito gikaon ako ang sobra. Mga sobra-sobra, Papa Joe. Nabusog na ko, Papa Joe. Moto'y pirmi na kong buhaton every lunch. Malipay ko basta na'y sobra siyang bawnanan kay before na ko hugasan, ako pa man tilukon ang sud. Dili gyud ko pasagdan sa Ginoo. Kung naka sa point gani nga gipit kayo ka o wala na kay padulngan, pirmi siya magpadaog instrumento para maoy mo agak nimo. Mao ni ang papel sa kong duha ka amiga nga si Chloe og si Jonah. Ibaw na sila sa kong giatubang nga gutom ko kada adlaw. Si Jonah na sila'y karinderya mo nga nagkahapon dadan ko niya og bihon nga pinutos og plastic. Moy akong nga kaunon makasurvive nako. Si Chloe inighuman sa mong klase iya pug kong pakuyugon usahay nga to sa ilaha. Dayon adto ko panihaponon. Dako kay kong pasalamat nila. Hangtod karon di nako sila malimtan.
Nakalahutay yung kong ingon niadto nga kahimtang for 2 years. Pero pag third year college, lisod na kayo kay kinahanglan na og kwarta. Kaya na may field study. Need naman nga mo adto og mga public schools. Kung asa ka ma-assign, di ra ba ka makapili og asa. So, kinahanglan ko nga mo resign sa kong pagka-working scholar. Nang-apply lang ko pagkayaya so sa kamagtiayon nga taga-liluan. Ang akong bantayan nga bata kay naay autism o disorder. Unang adlaw pa lang nako gusto na ko nga muundang kay lisod man kayo bantayan ang bata kay mag-wild man. Dili maminaw og di mo kaon og tarong. Sige hilak dayon mag-wild unya laruton ang akong buhok. Di po siya moduol sa iyang ginikanan, Papa Joe. Kay adtor gyud siya sa ilang katabang. Unya kung mawa ang katong katabang mag-wild na pud og taman. Magdagandagan, magligid-ligid nga sige hilak niya pamuakon ang mga gamit. Pasensya na gyud ka sa among anak Angel ha, hinapaunta nga di ka muuli. Matud pa sa mga ginikanan sa bata nga mga butan pud kayo sila Papa Joe. Okay ra ma'am sir, kayahon lang nako ni kay need gyud ko og kwarta. Kay estudyante manggug ko, third year college ko kinahanglan kay nako ang financial gyud. Tubag ko pa. Sige lang Angel, kay makatabang minimo ana. Ayaw lang gyud og give up sa mong anak, okay? Anyway, naman po siya occupational therapist o ni undergo po na siya og speech therapy. Ang imo lang yung himuon lang gyud nga pasensyahan lang gyud na nimo siya. Unya stressoryaan, unya pakalmahon. Matud pa sa akong mga amo Papa Joe. Gitabangan ko sa akong mga amo pagpaskwela o gabi ang akong klase o sa buntag magbantay ko sa ilahang anak. Naningkamot ko nga matabangan ko nila sa paggasto gikan sa akong tuition, pliti, kaon ug uban pa. In return, Papa Joe, gipangga na ko ang ilang anak. Sa tarang pasensya, akong gihatag. Ako istoryaan pirmi, pakalmahon ug akong kantahan. Makigduwa ko niya, ni kalmar man pud ang bata na dugay. Maminaw na siya nako. Mao nga akong ginahinayan og tudlo og basa og mga letters unya colors ug mga numbers pud, Papa Joe. Muhatag pa sila kwarta nako. Mao pod ang ako ipadala sa akong mama kay grade 11 na ang akong manghod. Kay nga akong amahan, wa na gyud pakita. Wa katunol bisan og piso. Unya update po di ay sa akong kuya. Sakit pa lang doon nga tuwa siya nagtingkagol sa presuhan tungod sa iyahang bisyo. Dili pod baya sayo ng akong trabaho nga muskwila sa gabi unya magbantay sa bata matag adlaw. Wa nay ayo-ayo akong kapagaw sa akong tingog kay kinahanglan man nga balik-balikon akong sulti o kusgon pagyud nako kung mag-istorya ko sa bata. Gunitan pa nako ang iyang ulo aron mo tan-aw siya nako kay maglaw-law man iyang mata. Nadugay na close na gyud nako ang bata. Makamao na siya motawag sa kumpangan. Ako pud siya nga gitudluan inigmata niya nga ipa-file nako ang mga unlan ug ipapilo nako ang mga habol. Mutuo man pud siya nako. Ako po siyang gitudluan nga inigkahuman og kaon ibutang ang plato sa sink. Unya ako po siyang gitudluan unsaon paglingkod sa toilet. Kaluoy sa Ginoo medyo doon na improvement ang bata. Lipay na kayo ko kay as future teacher maggamit nako ang training sa pagtudlo sa akong mamahimong mga estudyante puhon. Usa ka adlaw niadto samtang nagpatug ko sa bata, nag-scroll ko sa akong Facebook unya kalit nga dunay nagpa-add nako nga usa ka lalaki. Dili ta nako i-accept ang iyang friend request pero ang akong cellphone nga baratuhon ug gubaon ang touchscreen nagbuot-buot raman pud og iyaha. Lisod mo gud kayo i-command ang akong cellphone kay sige lang og kahang. Hangtod nga napislitan na noon nako ang add friend. Ang add friend request sa mga lalaki nga nagpangan og Ayan Papa Joe. Tungod kay friend namin ni Ayan, maka-open na dayon siya sa ako ang profile. Unya, dito na ko nahibawan nga kauban na day mi sa factory sa Danao. Pero wa na siya nagtrabaho dito kay nisakay naman siya og barko. Usa na siya kasiman unya international ang iyahang biyahe Papa Joe. Bago rin ko nanaog sa barko Jel, mao nga mingaw Mayon ta kung okay rin nimo nga magkita ta. Matud pa ni Ayan rin ako. Nagduha-duha ko kay lagi wa pa ko kailan niya. Mao nga gidala na ko ang akong friend nga si Chloe pag-meet na mo ni Ayan.
Gwapuhon pod si Ayan unya buutan pod. Unang meet namo, wa ko magdahom nga dadunday ko niya sa ilaha para ipelaila sa iyang pamilya. Unya nakalahi kang Ayan og sa akong ex nga si Darren kaya ang pamilya ni Ayan maayo kay sila diri kanako. Labi na iyang mama og mga igsuon dawat dayon ko nila. Bisan og wa pagani mi magkauyab ni Ayan. Kung kisa patong maayo pagkabutang mao pay nindot kayo kinaya, Papa Joe. Maayo man gud og kahimtang ang pamilya ni Ayan. Unya, maayo pa og mga batasan. Fast forward, Papa Joe, nanguyab si Ayan nako og tungod kay buutan siya nako, ako pud siyang gisugot. Wa pa siya ni balik og sakay sa barko. Tulo si gihangyo nako nga, Jel, undang na trabaho. Diya si mong amuha. Ay. Jel, undang na trabaho. Diya si mong amo. Matud pa ni Ayan nako. Ha? Pero ug muundang ko, asa naman ko pambayad sa kong tuition? Tubag ko pa. Ako'y gasto nimo. Hangtod makahuman ka. Offer pa ni Ayan nako, Papa Joe. Moto nga ni-resign ko sa kong amo og sakit man nga biyaan nako ang bata kay napamahal na nako siya. Pero kinahanglan pod nako nga tagaan ako priority ang akong kagalingon ug future namo ni Ayan. Anyway, makita pa sila og laing yaya nga mas labaw pa nako. Kay maka-afford sila, Papa Joe. Nag-focus ko sa akong pag-eskwela ubos sa tabang nga pinansyal ni Ayan. Magpada siya na kong kwarta nako para sa kuang tuition. Sa akong allowance o sa trang expenses, nako, siya ang niabaga. Ug salamat sa Ginoo kay wa na dugay nakalampos ko sa kuang pag-eskwela ug college. Pag-graduate nako, wa si Ayan kay nibalik na po siya sakay sa barko. Si Mama Ra ang nitambong sa akong graduation. Og samtang nagtapad mi og lingkod sa graduation, nihunghong siya nako, Papa Joe. Og ningon nga, proud ko nimo, Angel. Dayon, nipahiyom siya. Morto iyang gisulti nako pero lipay na kayo ko. Wa ko magdahom nga makabot nako ang akong damgo. Mutuo nagyug ko nga naargyud sa tao nga mahimong instrumento o himong instrumento sa God aron pagsanong sa imong mga pag-ampo. Napasabi sa mga bliss tamis. Maura to yung gisulti nako pero lipay na kayo ko. Wa ko magdahom nga makabot nako ang akong damgo. Mutuo nagyud ko nga naargyoy mga tao nga himuong instrumento si God aron pagsanong sa imong mga pag-ampo. Year 2022, Papa Joe, nagpakasalmi si Ayan. Sa gabi sa mong kasal, mao na siguro ang pinakamalipayon nga nitabo sa akong kinabuhi. Nakasuway nagyug ko og linapaay sa karniro og leon, Papa Joe. For the first time. Ay no daghan pa nga mga trials or problems nga maabot kay mao man gyud na ang ato ang life, ang nature sa tong life. Samtang padayon ko nga magpakabuhi, dili lang jud ta mawad-an jud og problema. But never ever give up kung magka-problema man. Padayon lang, basta buhi lang ka og naginawa, ayaw gyud og pagpakawa sa paglaom. Kaya ang problema samar na sa super typhoon. Kung di ka manggunit, ipadpad yun ka sa layo. Mao nga kapit lang yun. Ayaw gyud og pamuhi. Bisan og unsay mahitabo. Usapod nga atong bantayan mao ang pagpangandam, sa pagpangandam mao ang pagpalig-on sad sa tuang pundasyon para di ta basta-basta tumbahon sa kusog nga bagyo. Timani nga bisag unsa pa ka kusog ang hangin o uwan, moabot gyud ang time nga mulurang ra gyud ug mulinaw ra ang palibot. Sama ra pud na sa kinabuhi, Papa Joe. Dili puros tanan kasakit, dili puros tanan luha. Doon na po'y katawa, kalipay o kalampusan. Daghang salamat kayo, Papa Joe, sa imong pagbasa sa akong kaagi. More power o God bless sa imong YouTube channel. Diri na lang kutob, imong magtatampo, Angel.